Ligo na tagdagat, Migo. Migo, mga ligo na tagdagat. Ato may simo payagan te. Tanaan, te. Be, na hi. Ina, be. Dako na lagi rog dagat. Hoy, ari ta agi bes. Ano naman? Pataob manggod alas 3 pamanggod. Si Barbet, mga ligo may rog dagat. Ang among baon, pansbihon, adobo, kinilaw, og, oh, come on guys. Kulirahan ka. Ew, dagat. So magbaktas na may padong sa dagat kay dool naman may dagat o layo-layo gamay. Bilis. Eh? Hala sa saksi ko ya. Nanala sa fish pond ni. O di na ni kabuyit tayo no. Teo. Teo ba? Ha? Buka. Anan fish pond ni Bukatot. Sa grabe mga boy ito agad-agad diro kita ka boy ito. Hindi ha. Kasi ang dagat, among kaliguan nga dagat guys, napa dito. Pinakaladyo pa. And I'll be your crying shoulder. Ito yung mga boy dito. Oh, init. Nga naman buyak. Hisil pa imo. Oh, nindot ang view. Ay, bang humotro pakag. Buha mo kag utot iram. Tara na bed. So, kuha na to ning ubang tagalibas vines. Ang kulirak na ang ni Kuya. Doom! So, nanata sa tunga-tunga fish pond. Nanata sa tunga-tunga sa fish pond. Hapit na ni mangambak. Anira. Pwede ra pod. Ay, eksaka ka na nay karne. Ay. Grabe ang init, man. Agoy, sakto. Sakto, Joy. Video. I've started a joke. Bito, gapakit cute pod. Agkuli. So na nato ila ka priska. Nan bata. Oh my god, pagsa mo.
Unsay mong gi? Unsay mong gingon? Unsay mong gingon? Unsay mong gingon pare? Ligo, dagat. Ah, mali og dagat. Pataob naman nino. Oo, pataw. Ah, pataob na. Mura man lagi. Di lagi bu. So, nantas kawakatan. Ay! Nantas kawakatan padung kasiring. Kasiring, kasiring, kasiring. Ako da ng pansit mo. Oo, matagak. Sos. Matagak lang utak ng sila. Sabi ang matagak kay mga buto. Mada magbulok-bulok ba? Makaso-aso. Don't worry. Be happy. Asa man dai? Naibagong CR to ah. Kisa man ang payag. Ante. Anja ka na CR. Napay, di ko alam pagkawajan. Tatay. Okay. Abot na ta sa atong kasi tagi dyan hey, Dodong Residence. Nanatas, guys. Wow. Anong problema mo dyan, Brad? Hi mga lagan! Mga lagan, di abi karon sa Asa man karon? area of the coastal plain of the Bohol. Hawa please, hawa. Bis, ang di ako na ho. Mag-coastal clean up, Brad, ay. Kulira mo, pahawa sa mga yan. Oh, mani si sayo. Ingon trabaho bagito ni tawhan na jud. Trabaho. Unsa man nagtrabaho makadato na di. Ako mo trabaho? Ah. Ah. Oro ingon ka na gani ha, masugo ko pero karon di na. Di na. Gani na oro. Kini ngaran ta ko nimo gisugo pero karon na daw ni sugo arang gahian na ho. Arang gaya na jud. Kana ang ubir ko. Ang ubir ko bugbo di kagabi eh. Boss, palitin ko kasi dito boss kay mo. Naana po na isang ice. Ha? Naana po na diyang ice. Uy, ay. Pagkari ako pansit lang. Natumba daw, lobo ka gabi eh. Wow, mo na diha hubog di ay. Yan na misa. Sa Jupar. Oh. Dodong Residence. Oh, atong i-promote ning si atong i-promote ning ilang CR. Magaganda ba? Wah, kuyawa na lingkuranan yung. Naibaw kuya sayong. Sumunig CR nga gigama ni tatay kay kung magtanom sila gusto kung kalibangan ani ra malibang. Galing Oy makakita. Ala daghag ko ano. Kinason asa na ang kinason? Sihi. Tagnipis. Sihi. So nang ni sila kahoy. Kay magsug. Tulala sa isang tabi, hindi mapakali. No, anak ni paring Rex ng si Minang di ay. Yang.
ato siya siyang. So, ano ang kinasun nga nipilit sa kahoy? Ato, kay. Pagkatirya. Gi, i-promote po tong si Arnie Tatay. Saan ba ka? Oh, padung makita siya. Alagyok lagi ng payag. Ano di? Ano ko diri kay isoroy ta mo. Soroy mo na mo. Sa mo ang Boss na di ako ano ni among buhat diri kanang kuan. Ala! Luoy, agi sa magidawat ako. Ano yung tambayanan? Naman yung tambayanan. Oh, shoutout sa anak ni Filomena Tiro. Anyong hasyo. So, magsugba miron. Mamahaw. Kan sa amin ah. Konsamada. Kanis da, membro po di sa Libas Vines. Hello Mama TV. Si Mr. Buyaks. Si Kulip Stereo TV. Ah. Shout out mo diha. Ing ani pagha. Mga si Kwan. Hindi kasi. Libor. Kuya balik. Oy, bigyan ka ng ginamang. Tatay, ginamang balik. So, ini siya pagka. Galing Diha guys. si Daniela. Daniela. Arta na apod mi. Si Dora, boss. Uy, si Arsi Artiri. Boss, Uy, nasa ba si Dora? Nakalimta naman eh mo. si Dora di ay na. Napay ga-vlog to. Ah, si Dora din ni. Hara man. Si Dora din ni isa ka membro sa Libas Vines. Kani, singani mo, Brad? Daniela. Ah! Tiprus. Oh, si Daniela. Kami magud kayo diri magpabug ng mga lagas. Napisa ga-vlog, oh. Uy. Ga-vlog ni siya sa Libas Vines. Vlogger nga taga. Dili sa ka ma'am. Ba, tagasa ko? Taga Mount Ilaud. Mount Ilaw. Mm. Taga Mount Ilaw na siya. Malagan. Ada ko aglawa si Dora. Kulit. Kanan. So maghaling ni siya kay sila kay magsugba. Oh na, grabe si Daniela tigatag kahoy si Daniela. Sugot ka, Daniela na dito. Nami na. Hindi ko na mahabis kay. So yung ani on maggama mo kinilaw. Presko pa sintong uyab. Lami kayo. Okay kayo. Gamay ra magsili. Ang tabang Paris. Ati. Buwa, bisa nang sisir ya, buwa. Hi be. Hi be. Pisting ang sinik na tub. Safety pros. Gasog ba sila karne? Nanganaan sa dagat. Okay kayo. Na si Daniela og si Dora. Wow! Grabe trip. Oh, asa mo anha? Nagsugba nga nasa kahoy. Nasa dagat. Bali na kadagdagan. Okay kayo. Oh, ante. Labi daw. Kato magkuda. Narabak ko. Anak rabak ko na ni. Naano dan to kang. Wah, ako nag-gasan. Bisikan. Baga. Ano ang headphone? Tinidor. Loy, kaya kung tinidor ito ligaw, kaya angan Loy. Kutsara, dito. Kita na, baga.